live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Malipayong Sabado sa Buntag, Subo, Kabisayaan o Mindanao. O tanang mga bisaya sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan nga nakachamba o tune in sa itong broadcast Karong botaga. Atong isgutan ang pagsud na sa bagyo nga si Jenny. Nisud siya isip tropical depression. Human siya na himong low pressure area diha sa Santa Luzon. Karong na na siyang tropical storm ang iyang hinungaw dili makaabot dinis ato sa syudad o sa probinsya sa Subo o sa Tibo Kabisayan, pero iyang pakusgan ang habagat Labina, na sugod ug mang adlaw do latest weather forecast karon buntag samtang ang maayong ni us-us og 1% ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan pagtapos sa trading sa kataposang adlaw sa trading karong semana si ha kag adlaw pero ang bad news ni saka og 30% ang presyo sa lana sa niaging tulo ka sa pa sa quarterly nga summary di sulbong og 30% mo perting mahala na sa presyo sa lana dul anang siya usa ka ka dolyar kada baril magsangkiig na intawon ang mga motorista kitang mga pasahero labi na kon umintuhan na sa LTFRB ang plitihan sugod unya sa sunod semana kundi pag ina paigo dun na saka nga ato mapaabot sud sa brand new nga buwan sa Oktubre ugma ng Adlawa mag-Oktubre 1 naman Musaka sab ang presyo sa liquefied petroleum gas LPG hangtod 40 pesos kada tangke nga 11 si kilogramos ang gidakon ang gibug-aton maoy omento nga ipahamtang sa mga LPG dealers dinhi sa ato sa subo ug sa babahin sa Pilipinas. Ang konsulo mao nagpabiling ubos sa atong bag mga kaso sa COVID-19 nga gireport sa Central Office sa Department of Health matud sa DOH ni Saka Hinoon ang atong positivity rate. Ato na kay pasabot ni Sulbong, ni Lapad, o ni ang tinagdanay sa COVID-19 sa nakalimbahin sa Nasud. O doon na sa pasangil sa kulto sa Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Kaku ang kadaot ini mo ang balita para sa mga sakop sa kulto mahimong palayason sila gikan sa lugar nga ila karong nahimutangan kay gisuspenso sa Department of Environment and Natural Resources DNR ang kontrata nga naghatag og pagtugot sa SBSI sa paggamit in 25 dili ni 25 kapin 300 ka ng luna sud sa 25 ka tuig ila uta ning tamnan o mga kahoy ila ning gamiton sa pagpanguma pero ubos sa kauyunan di sila mahimong mapuyo anang dapita e, pertin na ni manan diya. Sa diha so quad, paday 2019 kitawag ng ilang atensyon sa DNR anang ilang kalapasan pero wa sila motuman, wa sila mo sa ilang kasaypanan karon ang DNR tong labina na kay nabisto na, na ron sa Senado gitak nang ibestigahon na sa House of Representatives gi na sa DNR ang kauyunan ang immediate effect in mao ang pagpapahawa sa tanang mga sakop sa kulto gikan diya sa sitio Kapihan sa Barangay Sering sa lungsod sa Socorro sa Surigao del Norte. Ang House of Representatives umuhimo sa siyang kaugalingong investigasyon ini maong kontrobersiya. Samtang Kainob do ni kongresista Arnoldo Teves Jr. So, di na sa balita kay nakit-an karon ni circulate sa social media ang video o ang litrato ni Langka ni Manny Pacquiao. Nagkita sila diha sa Timor Leste. Pero sigun sa Department of Justice, wa sila magtuo nga si Pacquiao o si Tevez nagsabot, nagkaato lang kay si Pacquiao giimbitar niya sa Timor Leste sa ilang Independence Day. Jesus. Wa na yung ni Pacquiao din sa ato pero sa ubang kanasuran si Pacquiao nagpabilin nga boxing legend ug gihimo siyang usas espesyal nga bisita sa Independence Day celebration sa itong siling na nasod sa Timor Leste. Pero si Pacquiao ba yung i endorse ni Tevez pagka-presidente sa niaging eleksyon? Doon ba'y mas laong nga istorya ililang tagbo dito sa Timor Leste ato ng susihon karong buntaga. Samtang niya may balita para sa mga clumsy, kalabi mga yamangan. Kahinob doon ko sa istorya ni Edgar Gutierrez sa nagkakuyog pa Miss DYAB na gidago siyang Marcos Navarro sa Kul labing una ito nila tanaw og High Alay okay. pa man to'y fronton sa Alay sa Mambaling nang kita wag karong hai Alay Mambaling karaan ang fronton sa hai Alay tanaw lingaw mga itong Alay kaya tinuod naging ang ng Alay itong mga ribote itong mga psusas ka lingawa itong doa so, si Edgar Gutierrez gipapusta siya ni Marcos Navarro sa Kul og tiket siya kupte ginagarag daogan ito kubraho na to sus daog bitaw kombinasyon Edgar siya kalipay iya manguna nagisi kana ba <laughs> wa siya kapugog siya gol gani nagisi wa ano niya magkobra pero sigon ini decision sa korte suprema mahimo rotong tagpo tagpo na ticket ni Edgar Gutierrez o makakobra siya siya daog sa Supreme Court, ang ngayong mubayad ang Philippine Charity Substakes Office ini nakadaog sa loto, 12 million raba ang nadaog nga premyo. Bisan pag na bisan pag nasunog ang gabahin sa iya ticket daghang sugarol malipay ining desisyon sa Korte Suprema ining dugay na kaing kaso dul ano man ni usa ka dekada sa ining kasuha kay 2013 pabiyan ni Dadaog so usa na ka dekada human sa pagadaog karon pa na desisyon ni sa Korte Suprema nga bayran sa PCSO kining ilang winner sa loto tong bi bisag na plancha pa ang iyang ticket bisag na nasunog sa plancha ang kabahin sa iyang ticket og sa update sa Asian Games. Sus na pilde si Neste Petition, ang ato untang paglaom sa medalya sa boxing. Si Alex Iyala nakadaog kadaog uglaing bronze medal sa mixed doubles. Ang atong paglaom sa labing unang gold medal si AJ Obiena muduwa na sa pole vault karong gabi. So, atong paghinautot na makaangko na kita o gold medal kay hantud karon wa gold medal ang Pilipinas sukwahi so, sa atong target nga labing menos o ka gold medals ang atong madaog ato lang madasunan ang atong performance atong 2018 dito sa Jakarta sa Indonesia Asian Games. Ug sa atong viewers views sama sa naandan Maposlanon kayo ang inyong mga opinion sa mga isyung natuki ug wa matuki sa atong mga programa ug sa atong kasayuran kinoy ko yan doon na naging inganlan ng opisyal sa kapulisan, naging ka relasyon sa usa ka gobernador sa lalawigan, wag yun kuno unta to'y gusto sa mga opisyal ng hintungdan, pero napugos na lang kay aron ma promote o magpabilin sa iyang taas ng katungdanan. Muna itong kuy-kuy koy, koy taga, palihog atong atangan. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon sa siyudad o sa probinsya sa Subo o sa Tibok Pilipinas? Ang low pressure area kagahapon diha sa silingan nga bahin sa Central Luzon nahimo ng tropical depression o karumbag o na ni kusog siya pagka tropical storm ginganlan siya og Jenny. Ni ang Philippine ang low pressure area sa Philippine area of responsibility o nahimo siyang tropical depression alas dos gahapon sa hapon karong kadlawon sa latest forecast sa pag-asa ni kusog siya nga to, sa pagka tropical storm si Jenny gitakda nga mubukbo og daghan kaayong uwan sa mosunod nga lima ka adlaw sa Batanes ug sa Babuyan Islands posible mo landfall sa siya diha sa Batanes sugod og mga adlaw ah. kining tropical storm nga si Jenny mo enhance sa southwest monsoon o mo sa habagat ug magbukbo sab og uwan patak-patak ang pag-uwan ato sa Sugbo ug sa Tibo Kabisayan, ingon man sa Southern Luzon, sa Central Luzon. Kusug-sab ang huros sa hangin. So, kusug ang habagat, ma-enhance tungod ining tropical storm nga si Jenny, sugod ug mga adlawa. Ang makabatyag ini ang mga lugar dool sa kababayunan ug ang mga lugar nga niyas bukiran ng mga barangay sama sa among barangay sa Kasili, sa Konsolasyon. Ang tropical storm nga si Jenny, mupaduol sa Batanes unya sa Miyerkules sa sunod semana si posibleng mo landfall siya sa Batanes o sa Babuyan o sa Northeastern Mainland sa Cagayan sunod semana si mahimo sab siyang mukusog pa sa musunod nga mga adlaw si Jenny mo ikanapo nga bagyo na nakasood sa Philippine Area of Responsibility karong tuiga sa 2023. Siya na ikaduha nga bagyo ining manamilit na karong adlaw nga buwan sa Setyembre. Unsa latest nga location sa bagyo nga si Jenny na himo siyang tropical storm alas stress ganin ang kadlawon ang iyang sentro na himutang sa 1155 kilometers east sa Central Luzon. Ang iyang kinakusgan nga hangin 65 km per hour dool sa tunga-tunga ang iyang pag-unos 80 ka kilometros matag oras. Unsa atong kahimtang sa panahon sa siyudad ug sa probinsya sa Subo? Parehas ang kahimtang sa panahon sa Tibok Central Visayas, ang habagat mo'y mood sa atong palibot. Sumaosam so, ni kahimtang sa panahon sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Siquior. Ang Eastern Visayas latest are related Biliran, Samar, Northern Samar og Eastern Samar hinungaw sa bagyo nga si Jenny mao ibabatyagan sa Eastern Visayas. Ang Western Visayas pareg kahimtang sa panahon nato din sa syudad o sa probinsya sa Subo. Unsay aktual ninyong kahimtang sa panahon? Palihog ibutang diya sa tung comment box aron na masumpay ining latest weather forecast sa pag-asa. As ka pasalamat na mong Iris nga nang lakaw mi buntag pa pagkaudto na balik na mi bay kay sus grabe ha baha amon lugar nga among nataakan. Usa ka, viewer nato ni ingon nakasinati sila baha in fact siya og video nga sus ang mga tagas na lang mga sakyanan mo sa baha niabot kuno taga Hawak ang baha sa barangay Mabolo. Unya nahibong sila ini kay usually di man nabahaan kanang lugar di Diha uh, sa Mabolo ang ilang kipasangilan na nandakong kumpanya na natukod ko kay mga bodega. Ang kipasabot nila kining Vic Enterprises, badlunguna ni Vic Enterprises, panahon pa ni sa administrasyon ni Kanji Mayor Tami Osmeña, kipasiraduan ni Kanji Mayor Osmeña kay Perting Abuga, diyan dapita kay iyan na nahurot o palit. Katumbay sa usa kay nila kay negosyante, tag-iya o <laughs> usa sa mga paborito nga brand sa Ilimnon, sa mga palahubog din sa ato sa Sugbo Pero din dato ang uh, niya sa panahon ni Kani Presidente Joseph Estrada, gilamoy, oy, karong bago paglingi na ko, wala na iyan bay, nahihimo ng warehouse sa Vic Enterprises. So ang gipasan nila sa mga mulupyo sa mabulo, kining mga bodega sa Vic Enterprises kay gisiminto man, kay warehouse naman. So imis yuta na sa una, makasuyop ko noong unta na o uwan, karon baha na. Although, wala sila ka siguro kung ang big enterprises mag yun responsable ini. So, kung tinuod ni ng big enterprises moi responsable sa pagbaha, di barangay mabolo, ma sumot yun yung big enterprises o ka notorious sa mga malupyo. Pero, ang big enterprises helpful kayo na ha? ko kaparian di mabolo nito anak ko. So, ang big enterprises helpful kayo sa ilang pabor nga pangayoon ang donasyon sa big enterprises na tusin unya di na nila, nila i press release so buo to si namatay naman ni ang founder ani big enterprises mga anak na may nag lihok kuno ini karon mas agresibo ang mga anak mo ni grabe ang expansion sa big enterprises karon hinauti nila patakaan na lang og para mas tamas ng ila diha palibot kay mo kasuko ang mga mulupyo diha panahon ni himayor mayor Tommy Osmeña gi na sila kay perting abuga nila ng ilang mga truck anha magparking dan wa sila gibut kadako nila luna. wa nila butangi og setback ang dan anha magpaabot sa ilang kargamento sud so, sa, sa daplin sa dan so matraffic na diha dapita nya gawas nga perting abuga kay semento ba ang kasagaran mga produkto nya mga hardware products ni ang sa Vic Enterprises so perting abuga karga diskarga diha sa mga truck mga vans Motong gipahunong ni kanhi Mayor Tami Osmenias Kawais de kuno ning kadakuan sa Big Enterprises. Si Tami Osmenias, suko nila ang mga traffic enforcers. Ya no man upang inahanglan. Gipanghatagan ko no kwarta ang mga traffic enforcers amo eh. <laughs> na na ay truck nga mo parking mo lingyo. Mo palayo. Dili badlongon. Og in fact pagkawaan ng Tami Usmenia City Hall ni balik ang operasyon sa big enterprises gitugutan sa nisunod ng mga administrasyon sa siyudad ang operasyon sa big enterprises so karon ang kalapad mo agi kanin dapita hapit ila na na so inaot maklarify ni sa Department of Engineering and Public Works sa Cebu City Government kaya nganong ni baha naman sa diyan waman wa man unta ni baha sa una nganong karon taga tuhod taga tuhod taga hawak na ang baha kana bitong dayong adto sa may inodata ang duda sa nila ni awas ang suba sa mahiga pero waman mo awas ang mahiga sa ubang sa sugbo diha ra man kuno ang baha kag so ilang duda kini mga warehouses sa big enterprises mo no, yun, naka either naka bunis sa drainage or naka semento na sa tibok palibot di naka ang tubig mo awas na na di asdan o naka contribute sa kalawom na sa baha na nakahasol pag-ayos mga sakinan na niagi diya sa may tungod yung vacant prices sa barangay Mabolo sa Cebu City kagahapon sa hapon human sa duha kaway hunong nga oras sa pag -uwan. Ang di maayong balita karong butaga mao ang dako ka yung sulbong sa presyo sa lana. Pero unahon na to ang badabana sa Department of Energy kay dunay good news o bad news. Unahon na to ang good news kay weekend man karon. Dako ka yung us-us sa presyo sa gasolina. Na sa mga oil companies, ipatuman sa mga oil companies unya sa Martes sa sunod semana. Ang bad news, posibleng musaka ang presyo sa krudo. Although gamay kaayo ang saka sa presyo sa krudo. Pero ang siguro nga us ang presyo sa gasolina o sa kerosene ang krudo posibleng mosaka og jutay badabana ni sa Department of Energy DOE Matod sa DOE ang presyo sa gasolina mahimong muus-us og an 2 pesos kada litro dako ah og us-us sa -us presyo sa gasolina 1 peso and 80 centavos per liter ang badabana sa DOE sa posibleng lasla sa presyo sa gasolina ang presyo sa kerosene gitagnang nang us-us og 80 centavos kada litro dulan piso ang uso sa kerosene. Ang krudo gitakdang mosaka og 3 centavos kada litro. Mahimong mapunan pa ni, mahimong mouso sa ang presyo sa krudo pero dako ang kahigayonan mosaka ang presyo sa krudo unya sa Martes sa sunod semana. Unsa may pasabot ini? Matod sa Department of Energy, ang diesel taas kayo ang demanda tungod sa nagsingabot nga winter season sa nakalilain kanasuran sa kalibutan. So, ang mga nasun nga doon winter, nagpundo na na malit na daan o krudo. Kaya ang krudo, mo'y gamiton isip heating fuel. Mo'y gamiton sa mga heaters. Diha sa mga pinuianan o sa mga industriya sa nagkalilain kanasuran sa kalibutan. Maunang in-demand kayo ang krudo, ang gasolina mo tibuksok, ang krudo posibleng nga mosaka ang presyo. Ang laing rason, nga nga Nisulbong pag-ayo ang presyo sa krudo mao ang desisyon sa Russia sa pag-restrict paghigpit sa iyang oil imports na naglakip day ang krudo sa gihigpitan sa Russia nga giibana nila ang ilang gi-export nga krudo ngadto sa nakalain kalasuran sa kalibutan mao na good news o bad news nato sa presyo sa lara. Karon ang laing bad news ang presyo sa liquefied petroleum gas mo sa kasab sugod ugma Domingo, Oktubre 1 na. sugod <laughs> so bay September na ta. Karong adlawa, hello October na ta. Sugod so karong tungang gabi. Pero dili ang ah, tamiso ng atong hello kay pait kayo ning atong sinugatan sa Oktubre 1 umintuhan, og hangtod 40 pesos kada tangke na 11 kilogramos ang LPG sugod ugma Oktubre 1 matud sa mga LPG dealers 3 pesos og 50 centavos kada kilo ang ilang aumento nga ipatuman mo translate na og dulan 40 pesos kada tangke na kining regular nga tangke nga reg 11 kilograms ang aton ang pagsaka sa presyo sa LPG na sa kataas sa presyo sa krudo o sa pag na og LPG sa winter season. Kaya kining LPG gamiton sa ni mga heaters sa ubang kanasuran sa kalibutan. Ang LPG ni saka nang sa nangagi nga mga buwan at Agosto ni saka siya og 4 pesos og 55 centavos kada kilo. At ni karong Setyembre na manamilit na karong adlaw mas dako pag yun ay saka 6 pesos o 65 centavos kada kilo. So, ikatutunan ning sunod-sunod na buwan sa pagsigi o saka sa presyo sa liquefied petroleum gas. Nasa world market, doon na sa tay good news o bad news. Ang good news ni us-us o 1% ang presyo sa lana human sa trading kagahapon Adlawa, biernes ngamin katapos ang adlaw sa trading karong buwan na by the way, mo sa katapusang adlaw sa trading, karong buwana; na. Mo sa katapusang adlaw sa trading, karong kwartera. <laughs> so sa niaging tutu ka buwan, ug mao ni ang bad news, ni saka og 30% ang presyo sa lana. Unsa man ni tulo ni agin tulo ka ani third quarter, September, August, July. Since July this year, ni saka na og 30% ang presyo sa lana tungod ni sa production cuts nga gipamtang sa OPEC Plus gipanguluhan sa Saudi Arabia ug sa Russia nga nakahulga pag-ayo sa kalibutanong supply sa lana sus so, kining sunod-sunod na nga pag us sa presyo sa lana pakabira pa ubos sa presyo kay di na bada perting taasan na sa presyo sa nag-unang mga palaliton mapul-an na aron ta makaabot kuyaw kon mangita na tong tungtunganan una ta makapalit in town sa tung inadlaw nga mga panginahanglan Nagpabiling ubos ang atong bagong mga kaso sa COVID-19 sigon sa Central Office sa Department of Health. Doon 209 cases sa COVID-19 sa Tibuk, Pilipinas, kagahapong Adlawa. Ang active cases, abot og 3,018. So, padayon gihapon ng Kapin 3,000 sa ikaduang sunod-sunod nga Adlaw ang mga pasyenteng nahibilin sa itong mga ospital o isolation facilities sa Tibuk, Pilipinas. Ang mas makapabalaka, padayong ni SACA, ang atong nationwide positivity rate nga sa 5.3% sa atupan mas ni paspas mas nilapad at tinakdanay sa COVID-19 hinaut pa kakita tagpaagi paagi unsaon na pagbadlong sa musulod nga mga adlaw ang top notcher sa bag-o mga kaso gahapon mao ang Metro Manila dunay 98 kapit na sad mo bridge sa 100 mark ang mga ang bag mga kaso sa COVID-19 sa Metro Manila Dinis ato sa Sugbo Central Visayas ni double digit ah, nag single digit naman ta pila na kasimana ang san, ang atong bag-ong mga kaso gahapon ni abot og napo sa Tibok Central Visayas ang kinadaghanan Cebu City dunay opat. ikaduhang labing daghan Cebu Province dunay tulo ang Bohol dunay duha ang Lapu-Lapu City dunay usa ka kaso sa COVID-19 Wa'y bagong kaso ang Negros Oriental wa bagong kaso ang Sikyor. wa bagong kaso ang Ciudad Samandawe pila naman ang atong active cases niyabot na og 118 ang atong mga pasyente nga naa sa atong mga ospital og isolation facilities sa Sugbo, sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Sikihor. Ang labing daghan og active cases mao gyapon ang Bohol, dunay 33, ikaduha ang Sibo Province dunay 29, ikatulo ang Cebu City dunay 27. Ikawpat ang Negros Oriental dunay 11 ka active cases. Ikalima ang Lapu-Lapu City dunay 7 ka-active cases. Ika-unom ang sikihor, Kihor, ay unom ka-active cases. og ikapito, labing iwit. Kinagamihan og active cases mo ang syudad sa Mandawi, doon lima ka mga pasyente sa COVID-19 nga nagpabilin sa ilang mga ospital og isolation facilities. Hapit na kita makalingkawas, gikan sa pandemya ni Saka ta ujutay pero nagpabiling manageable ang atong numbers sa bago mga kaso sa COVID-19 hinaot magpadayon ta sa atong pagmatngon magpadayon ta sa atong pagamping magpadayon ta sa atong pag-observe sa minimum health protocols ug among isugyot among ipahilumdom sulog gihapot ang face mask sa crowded areas di una ta mo sa wakin hangla ng mga tapok-tapok ug tabang gihapon ta og badlong maayo weekend karon at dili na to dakon atong tingog aron dili makakita og lalis batok ining wagi kapuslanan ng mga kiat-kiat. Gitudlo pagbalik ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Health Secretary Teodoro Herbosa. Sa atong bal balik DOH sa Herbosa, pero naawahe, ang reappointment sa Malacañang ni absent una Zerbosa sa hearing sa budget sa DOH sa Senado kaya wala siya kasiguro siya pa ba health secretary o dili na ba kay effectively technically tak -tak siya pagka health secretary diyang gi bypass siya sa commission on appointments pero karong gitulo siya pagbalik ni presidente Ferdinand Marcos Jr. padayong mo serbisyo si Herbosa isip ad interim secretary mao man ang termino pero kinahanglan siya ma-confirm sa CA, inigbalik sa sesyon sa Kongreso. Human sa usa kabuan nila nga bakasyon, tibok, tibok Oktubre man eh, ang ilang bakasyon. So, Nobyembre na nila mubalik sa ilang sesyon. Kung maaprobahan ang nominasyon ni Erbosa, pabilin siya sa Department of Health. Pero, kung laktawa na sab sa ikaduhang sunod-sunod ngayon sa Commission on Appointments, ang nominasyon ni Herbosa, tang-tang na siya di na siya mahimong i-repoint pagbalik ni Marcos diha sa Department of Health. Unang gitudlo ni Marcos si Herbosa, isip health secretary, at Hunyo sa Karunto Sa ito pa, dulan o kapin o sakatuig tuig na way health secretary ang Department of Health. O karon nga naa na si Herbosa, murag wala lang gihapoy liderato ang how ang ang Department of Health. Daghan kay siya mga pasalig, daghan kay siya mga programa, daghan kay siya mga proyekto wa pagita kay kita og paningkamot sa pagpatuman. Pero mas epektibo pa ang Department of Health ubos ni kanhi officer in charge karon under secretary Maria Rosario Berhiri. Na hinaot si Herbosa minusan ang iyang pagarpar og dugangan ang iyang aksyon. Kay daghan kay pending nga mga obligasyon ang Department of Health foremost of which is the utang ang dako kay utang sa DOH ngadto sa mga healthcare workers moabot og 66 billion pesos ang utang sa DOH dilungtad na nag usa duha katuig ganang utanga sa mga health emergency allowances para sa tanang mga doktor, mga nurses ug bang healthcare workers nga maoy niatiman sa mga pasyente sa COVID-19 pagsulbong pag-ayo sa pandemya sa nangagi nga mga tuig. Ipasalig ng Herbosa pagkatudlo niya yes, sa katungdanan atung Hunyo, hangtod karon tapos nalang September, magsugod pagsugod na lang ugma, wa pa matuma ni Herbosa ka na maong Wa siya kalainan sa nangaging nga mga liderato sa Department of Health, Kutubras Pagarpar, way na hatag na aktual ng mga health emergency allowances nga dito sa ato mga healthcare workers. So, ulog-ulog na itong pasidungog sa mga healthcare workers na sila yung mga bayani sa pandemya sa COVID-19 kaysa tinuod nga kinabuhi, gihikawan sila sa allowances nga gi tugot sa balaod, gisaad sa balaod, gisugo sa balaod para unta nila. Duha ka tuig na nilabay. Usa ka na ang nilabay. At kandungan dugaya na ng utanga sa Department of Health, bisag si Herbosa na Health Secretary nagpabilin nga naghangad, naglaom, naglaway ang mga healthcare workers sa intaw na mahatag nila. Unang nipahibaw na ako ay ni si Sir Nem sa Sedah. Tuwan siya sa Singapore, pero in touch mag kainis siya sa mga panghitabo din sa ato sa Subo. Mahitungon ni atong lalaki na nangangkon nga kalitkan siya tuslok o injection diha sa ang iyang sulti. Ako nabasahan sa post nga gi share ni Sir Nem sa Sedah na ako. Naglakaw siya gikan sa Imol. Padong siya sa Mokros dan sa Leon Kilat. Padong siya sa Asian College of Technology kanang kanhi building namo sa ABS-CBN na nag-viral ang maong post ti mo na, nga iyang gibutangan og label nga Cebu City is not safe kay mahimok kang tusluk kon daw og dagom samtang innocent ra maglakaw sa dan mo, mo ako na sabtan sa iyang post unya nakontrobersyal to kay daghan kay mga reaksyon na paukyab ng imo, dili ni tinuo ng imo, or diya sa inibuyag niya nga, kanisulti man siya, human ko na siya tusukin, ato siya ospital, gi injection -hip na siya anti tetanus o anti-hepa. unya gipakita pa ganyan niya yung reseta. Nag-iingnan ko siya, doktor, balik lang kung doon na kaila ipabation sa lawas. Isaway to siya, anong imong resita, kumot mag inang naong, nabay mong reseta ingon ana. <laughs> ingon siya, nakumot ang resita kay yung isod sa iya bulsa. Pero, ang mas kuyaw nga implikasyon atong iyang post tinuod ba maglakaw-lakaw ka diya sa Cebu City mahimo ra kang duolon nya tuslokon imong bukton og injection kuyaw di ingi nang di ba ka ma Titanus, di ba ka ma infected ana mo ni gikuyawan sa mga subo anon umotong nag viral ka maong post tungod ini ang management sa Imol napugos sa pag-address. Ini maong concern. Usually, kini mga business establishment di ba eh, ni managad o mga social media posts pero tungod sa implikasyon at do posible na mo na nag nga naa diay lucky day di nga makalit panusok hastang Cebu City Police Office nang imbestigar na sa insidente kining ibol na nanimahmotang sa eskina sa Natalio Bacalso Avenue ug sa Leon Kilat pamilyar kay miini kay <laughs> ang karaang ABS-CBN diya mahimutang. In fact, nasulti naman ni sa atong uh, programang nangagi sa dito pa Miss DYAB, ang original ginuntang interesadong mupalit sa ABS-CBN si Attorney Gasgo. Si Attorney Gasgo, nakiksulti ni Ma'am Tata Singko si siyang interes. na narabya diya ang imol sa Atbang. Nara ang UC diya sa Atbang. So, strategic kay ang ABS-CBN, doha ka eskina ila. Ang mag-atbang iskina ila ho na prime property ba ya? ang luna na himutangan sa ABS-CBN. So, sa ilang initial nga got of course, ni Ma'am Tata, gihatagan sa Manila, pilay kay ang, ang ABS-CBN may property owner. So, giinas Ma'am Tata, mauni ang presyo kinsa interesado. Pero, nag-hire itong ABS broker. Pag-hibaw ni ato, tanawan ni Vision ni, ni gasgo ha? Iingot siya, ta, taas rin yung presyo, ta. Kay, nindot ni inyong inyong lot, nindot ni inyong yuta, kaya naging the place kilat o sa Pedro Rosario, pero ang gobyerno kung ta mag-expand man. Inig-expand kilat, uh, igo mo. So, kanang inyong presyo taas rana. na yung sulti ni Tony Gasgo. Mato wagin siya mo palit. Siya untay usas mga labing una na ni-approach sa management sa abs pagpalit-anang yuta, Eventually, ang nakapalit anak na si kanhi kong resista bebot abilenosa mo nang gitukuran ni taas kay building sa iyang eskwelahan sa ICT a broker anak pertingiling iya pero lain na lang sana nga istorya ako ato na schedule kanang istorya ha giunsa uh, na pag broker kanang maong uh, transaction pero mahadlok ang mga customer kun dili mabawi kining istorya motong mo ang email management niingon ila dayo ning giimbestigar tinuod ba gadu dunay tao diha nga mukalit lag panusok og injection sa ilang vicinity sa imol matud sa kapolisan Cebu City Police Office ni pakatap man kuno sila og mga pulis dias palibot ang ilang nahibaw an dunay usa ka lalaki na lisuan o pangisip pero why nakakita ining laki nga nagdaog dagom pero magdako nun ni siya o barbecue stick. Pero di ko nun ni siya manusok. mangayo. Mangayo lang ko kwarta. Gikan sa mga pasayro. Unang nabutiag kinimong insidente at noong September 26. Wa gito tuyo aha. Doon ay, dun ay nag-birthday ang Adlawa. Pero September 26, unang ni-circulate kining screenshots sa mga netizens nga sa usa ka tawo nga nagpakita og nagdaog dagom diha sa Cebu City labi na diha sa Dan Colon o sa Natalio Bacalso Avenue so nagsumpay-sumpay ni mao mga insidente o sa ka-insidente gikatawang nahitabo sud mismo sa Elizabeth Mall o sa no ka lalaki tusok siya og dagom sa laing customer sa imol samtang nagsakay siyang escalator So di, ni maong post nga ako nakitaan. Katong post ako nakita, naglakaw siya gikas ibol pa doon ACT. ni cross ba siya Yang gitusok siya o dagom. Katong maong post, taghan kay mga reaksyon sa mga netizens nga nabalaka na sila'y sunod nga biktima. Laing post sa lain pag yung netizen, nagingalag si Alexa Brigoli na ingon, nagsakay sila og jeep, dihang kiduol sila og lalaki nga nag-purple og shirt samtang padung sila sa Eskwelahan de Espida Losario. Wa bay lang Eskwelahan de Losario, ang University of San Carlos. Ang laki no nagdaog dagom nangayo og plite. Na para plite. So tungod ini mao mga posts, ang Cebu City Police Office ni pakatap og undercover personnel. Wa mag-uniforming ang mga police diha sa Imol og sa kasilinganan ng mga lugar aron pagpaniay do na bay laki tinuon magdadaog dagom o suspitsado nga mga kriminal nga muparigla diha sa mga customer ang imol management ni issue sab og official statement sa ilang facebook page aron pag address ining maong issue matud sa management ila nang giimbestigar ang insidente ang ilang initial findings wa mumatuod sa report Ila ko nung review ang CCTV, wa sila nakitaan nga insidente sa escalator na doon ay gitusok o dagom. Wa sa insidente nga niresulta ang commotion na nagkaguliyang ang mga customer. Normal ko no, ang ilang operasyon sa imol atong at itong adlawa na gireklamuhan na doon customer nila nga na biktima sa pagpanusok o dagum. Giverify sab sa Imol Management sa Carbon Police Station, sa Police Station 5. Wa say pablater dito nga susama nga insidente. Sumurag <laughs> ang mga netizens karon masayon para lang post sa yes, Facebook kaysa pag-report ngadto sa kapulisan. Kana manifestation na unsa kasayon unsa ka accessible ang social media, unsa kawa na salig ang kapulisan, ang mga tao sa atong kapulisan ugmaun niya ang kabahin sa statement sa mall management. While we believe that a person brandishing a syringe or any weapon for that matter and threatening people inside the mall is unlikely, given the presence of our roving guards, we have reached out to the person who made the post and asked him and his friend to share more details in order to shed some light on the incident and help our investigation. So bisag wa nila mapamatud eh unya mato nila lisod tuuhan nga dunay nahitabo diha sa mall tungod sa kadaghan sa ilang mga roving guards ug sa ilang pagreview sa CCTV nga way mga way commotion nga nakitan pero ni reach out sila ining nagpost sa Facebook aron paghatag og dugang detalye para nako makiangayon kay nga reaksyon sa management so ngadto sa ubang mga business establishments may eh. ago sa susama e nga insidente Sundan ni ang gihimo sa imol nga imbis magpakahilom imbis masuko ni tabang sa umaubis mo yung nangunay sa paglusad o pasiunang nga Sa ilang bahin, ang CCPO na ingon kining sospek, ilang gidudahan nga may nanuso, nanusok, nagsulob sa ni og purple shirt, o ilang nakaplagan doon diferensya sa pangisip, pero na-rescue na, na kono ni nila kini maong laki. sigon sa investigasyon sa kapolisan, kini kuno lakiha magdanig bullpen or barbecue stick pero wat sila nakita na doon siya gitusok basta magdala siya og bullpen or barbecue stick ni ang CCPO nga iuli siya sa iyang pamilya pero lisod kay tultulon iyang pamilya kay wa man dinhi sa Cebu City di man siya taga Cebu City no ang kapolisan sa publiko sa di pagsakay ini mga social media posts nga moresulta hinon sa kaalarma og sa kahadlok na dili mabasol ang katauhan nga ma mahadlok sa mga posts nga ingon ini ug ang mga mag mag-post og ingon ini responsable sab gi di diretso out ang management sa email ninyo palihog tabangi ang email pag establish kanus man ni nahitabo specify ang oras sayo na pag trace sa CCTV ambot nganong ang Imol e management hinoy na reach out ini mga ni ang Cebu City Police Office wa maka reach out nila. Hinot ang CCPO mutabang ug maki-coordinate sa management. Unsa na nahipo sa management? Kuhaon nila ng kopya sa CCTV sa Imol e dili og wa makita sa mga gwardiya aron mas independente nga pakisusi sa mga footage diya sa CCTV sa Imol e ang makihimo sa Cebu City Police Office. Pero para nato mga sibilyan, do na do ang atong kahadlok. Pero sa unta man, di man ta mahimo magpuyo na bay kay hadlok ta tusukan tagdagong kun mga Di man mahimong di lang na lang ta mulakaw sa dan. Kay paglingi-lingi na ta atong katapad bukalit lang tusok. Pero di ta paranoid. Pero di sa ta magtanga. Magbantay ta sa to palibot. Di kay magduda na ta sa tanang mga tao atong kasuga atong atong kadungan o lakaw. Pero alerto ba lang ta? Na adihay suspicious kayo nga personalidad likay tabang og paniid kun dunay police dool tawag ang atensyon sa police do kadudahan ang kalihukan unay buragda na imurag lain nga gida makatabang mo sa pag panalipod sa uban pang pero dili ta muhunong sa atong kalihukan di mahimo nga di na lang ta mo trabaho di na lang ta mangiskwela tungod sa kahadlok natusukan tagdagob diha sa dad pero normal gina nga reaksyon Wagi wag makapugong ni Bisin Kinsa. Kung na si Bako, maliso ang diyang pangisip, kung iyan tripping, manusok siya o dagong, wag yung, wag yung So, usa sa lalis, katong social media post, gipakita na ako ni Sir Nem Saseda, na nga nung antay tetanos o antay hepa raman, na no, palab da ka, daghan kayo ni lalis ba, ato na post So, kung ipangunta sa Iris, yung kuars, sa may angahimuon na ito sa doktor, na, So, ay pasyente ni Antonimo na dok natusukan kudok, dagum. ko dok ug dagom ang gibuhat ko nos doktor sigon atong at post kitanaw ang bahin siyang buktun nga gitusok ug ila na confirm needle mark gigon kuno to so dagom jud kuno tong gitusok motong wa wow, man sila ka siguro sa maong dagom di tugikan katong daguma giinjeksyonan ko siya og anti tetanus og anti hepa sa iris kanang anti tetanus uh, understandable na pero anti hepa o sa may basis sa pag-injection o anti hepa ang pasyente ba'y nangayo ato o ang doktor na lang ang pas nga sige siguruan na lang ka na mo o injection ng anti hepa yung sa iris ang unta na ito laboratory test na gihimo pero pag interview sa pasyente huwag mo kung sila ang gibati mo na sila ng doktor nga sige anti hepa o gantay tetanos lang una niya, amot o sa ito yung girisita nga tambal niya niya kung doon na kaila ipamati o sa lawas balik lang gisulti sa mga doktor. So, kan ingon sa Iris, huwag kita yung idea kung sa kahugaw ka itong daguma, kay huwag may lab tests nga gihimo. Huwag may laboratory test nga gihimo. Maybe, why lab tests nga gihimo kay makagasto na ang pasyente, mahasol na, madugay na ang pasyente. Maybe, ang hospital sa Of course, ang hospital mo welcome na doon yung lab test kay aron pagsiguro sa kahimtang sa pasyente pero tanaw tayo sa doktor sa pasyente huwag may, wak may tele timad telema timad tima, tima on tima on although di mang day na mo manifest ang infection human immediately after the incident pero mang nga way komplikasyon na iaguman katong lalaki kana kun ang insidente kini pagduda nga kini maong insidente gi maumao ni e. do na gi gihapoy sukaranan nang hinaot kun way nga sa CCTV sa imol kadurahan kay kung doon na-injeksyonan sa escalator, siya harong di mo ingking ka ng mga katapat, doon na ginagamay commotion ba? Doon na ginagamay kisaw, manong wakman. So, hinaot na kini sa mga na amang sa mga irresponsable, wag gilingaw lingaw sa giba, na mo na lang yung mga tao, hinaot, masakpan sa ni sila, harong baliksyon ni sila, muundang sila o dugang-dugang o -dugang paglawgaw sa atong kalibutan. Kining aksyon sa Department of Environment and Natural Resources DNR batok ining kulto diya sa Surigao del Norte para nako maone labing significant nga development so far ining maong kontrobersiya gisuspenso sa DNR ang iyang agreement uban sa Socorro Bayanihan Services Incorporated sa pagmanage sa kabahin sa protected area diha sa Surigao del Norte. Matod sa DNR, ilang giimbestigar ang posibleng kalapasan sa grupo sa mga kondisyon sa Protected Area Community-Based Resource Management Agreement. Mauni ang tawag sa kauyunan, katong hatagan ka o katungod pag pananom og kahoy pagbantay sa luna aron dili ma sa ubang mga tao pero mapalambo magbalik balik ang luna Mato ni DLR Secretary Maria Antonia Yulo Loisaga Gilawatan niya ang letter of suspension Nga sa SBSI Samtang nagpadayon ang ilang investigasyon Sa uban pang kalapasan Sa kauyunan Kining kauyunan mauni ang legal nga dokumento tali sa DNR o sa migrant groups, mga grupo na musaad pag-develop o pag, pag sa portion sa protected area for 25 years. Matod sa DNR, makiglambigit sila sa obang mga government agencies pagpatuman sa suspension. Kung saan ang pagpatuman ang suspension? Resettlement of the occupants harmless kay lang paminahon pero pasabot na palayason ang mga sakop sa kulto anang sitio kapihan na ila karong gipuyan kay ubos sa kauyonan igo la silang mananom og kahoy og manguma wa sila tuguti sa pagpuyo before 2019 Di pipila pa yung mga sakop ay ng Bayanihan Services Incorporated. Wa maalarma ang DNR. Kaya nga, kung saan mo sa bay, di ka mo puyo, Pero dihang, didagsak 5,000 na ang sakop sa Socorro Bayanihan Services Incorporated human atong kusog nga linog sa 2019 na nahadlok pag-ayo ang mga malupyo unya ni pasidaan kining kadakuan sa kulto matapos na ang kalibutan ug ang tanang mga government officials ug employees dili malangit adakhan kayo mga teachers daghan kayo mga PNP government workers nga nang biya na miya sa ilang trabaho na sa ilang bahay ug diha na mo sa kapihan kay e, kapihan na kuno malangit kung matapos na ang kalibutan So pang 2019 sigon sa DNR nakabantay na sila ining kalapasan. Kay dag ni pag-ayo ang mga malupyo. Apil sa kalapasan nga ilang nabantayan mao ang pagdili na sa mga outsiders pagsud. So sila mismo sa DNR din na sila pasudlon. Ikaduha, dunay daghan kay mga checkpoints nga gitukod sa palibot sa sitio Kapihan. Ikatulo, nakabantay sila og military-like training sa kalalakin ano ka babayenan dia sa sitio kapihan ikaapat nahibaw sila sa DepEd na nang resign ang mga teachers o mga pulis o mga barangay officials kay niipon na sa grupo ikalimang kalapasan do na, na construction sa mga istruktura mga permanente ng mga, mga buildings nga sa kauyunan. in fact gidili ang human habitation ya kana bang nga mga mga buildings magitukod daghan kay mga bay ang gitukod tiyam na 5,000 ka mga mulupyo pila na ka anan ang kilang tukuron aron kapuyan nila so human nila pangayu e awan ang SBSI atong 2019 unsa man ninyong kalapasan gitubag no sila sa SBSI sa listahan sa ilang mga proyekto pero matod sa DNR di lagi ni mao oh. di mo katukod og building di mo kapuyo di sugi so, gi, So watan sab sila sa DNR? Wa mo katuman sa mga provision sa legal document kanang inyong kontrata uban sa DNR. Gitawgan islag atensyon atong 2019. Ditubag sila pero di satisfactory ilang tubag. Gibalikan sila og communicate 2021, wa mo tubag ang Socorro Bayanihan Services Incorporated. Gibalikan sila og sita sa 2022, wa mo tubag ang Socorro Services Incorporated. So karon nangisog na ang DNR kay nabisto naman ni eh, sa Senado. Sa ato pa, kung ang DNR nagtuman pa lang siya ang trabaho, as early as 2019, mabadlong na ning maong kulto. Pero sama sa tendency sa ubang mga ahit siya sa gobyerno, ah, basta amo lang na ang ilang violation, bahala na guwa tumana, ang lagda, wala na sila ilaing gihimo. Kay, kinanglan ba sila mo-coordinate sa ubang mga ahinsya sa gobyerno, di man mahimo ang DNR magdag demolition team dito. Pagpalaya sa kulto. Pero dili unta mudako ni problema ha. Dili unta maabusuhan ang mga bata. Dili unta mapugos ang kababayanan na malugos o pugson pagminyo sa mga laki nga di nakaila o guwan nila higugma. Kung ang DNR nakiglabigit pa dahil sa kapulisan o gumamang mga ahinsya sa gobyerno pagpatuman sa ilang mga lagda. So karon 2020 makanunay ang hindsight may nakaitang bulingit ba Unsa'y sa naitabos na ngagi. pero hinaut mahimo ng leksyon ang kasanatian sa DNR mga ahinsya sa gobyerno doon gani kalapasan at the very first opportunity na inyo makorek among kalapasan himu ang inyo trabaho sa dilipang budako kung makomplikar ang problema Ang House of Representatives gusto sang mo appeal makisawsaw ining kontrobersiya sa Socorro Bayanihan Services Incorporated although welcome ang tanang investigasyon nga himuon. Although ang tanang investigasyon nga himuon karon mura og pag-apil na balang sa publisidad pero gikinahanglan ang tabang sa tanang ahensya sa gobyerno kay lisura sa pagresolber kining sitwasyon diya sa sitio Kapihan Unsa ano yung pag-relocate ang lima kalibo ka mga sakop sa kulto? Ang ilang mga panimay na nga na since 2019 pa nang na yung nagpuyo. Yung na sila yung trabahong kapilian, wala na sila yung trabahong kabalikan. Niresign na sila pagka-teacher, niresign na sila pagka-polis, niresign na sa ilang pagka-opisyal sa barangay. Kinaan na diha sa sitio kapihan. Unsa pa may ilang balikan. Ang ilang mga pamilya, ilan ang gitalikdan? na na ang ilang mga relationships. So listen ini para sa si gobyerno. Di ni mahimong ibton ang 5,000 ka mga tao niya iapod-apod lang diya sa umbahin sa Socorro sa Surigao del Norte. So kung makatabang ang House of Representatives pag huna o mga solusyon ini welcome. Manang welcome kaayo ng ilang initiative pag sab sa ilang kaugalingong investigasyon sa kalihukan sa kulto. Ang pangu sa House Committee on Human Rights nga si Bienvenido Abante sa kasudad sa Manila, nakumbinser, pinasikad sa pasyon ng mga testimonya sa hearing sa Senado ni Atong Huwebes, na kulto gina ang Bayanihan Services Incorporated, ang Socorro Bayanihan Services. Pag maunang, imbis malinawan kain ang sityo kapihan, barangay Sering, sa lungsod sa Socorro, sa Surigao del Norte, na himo ng hulga sa kalinaw ulbo si kanang sitwasyon diha Bato ni Abante na tandog kay testimonya sa pipila ka mga sakop nga wa hatagi og medical services ilang mga pasyente na nga matay kay gipainom lag hugaw skanding. kanding siya dili ni sayon ang nahitabo di sa so, sukoro so, kila na aksyon na ni sa labing dali nga panahon sa House of Representatives. So madayon, kining Investigations house mudason sa nahaunang pakisusi sa Senado. Nagipanguluhan nilang Senador Risa Hontiveros o Senador Bato de la Rosa. Ambot, mas maitili mag-joint investigation na lang ni sila. Kaya ang Senado mo man sa Socorro. Ang naka komplikar ini mauni. Doon ni ang gulo sa politika. Kining Socorro Bayanihan Services Incorporated Pila ka adlaw sa wapang pag expose ni senador Risa Hontiveros ni pagawas og opisyal nga deklarasyon. Kini mismo si Jay Renz Kilario alias Senior Aguila. Naa sa video ni deklarar sa iyang politikanhon nga baruganan. Matud niya, among ipahibaw ni biya nami sa mga barbers. Tapo nami sa grupo sa mga matugas murag interview to sa mga sakop sa media. So, ipangunter siya, final na ni, sir, ang inyo desisyon, mubiya mo sa mga barbers at mo sa mga matugas. Ingon si J. Rins Quilario, agad sa desisyon ni Kong Bingo? Bingo ba? Bimbo? <laughs> o ka siguro, sa, sa kongresista nga si Matugas. Sa mga ni kongres, kongresman Matugas, diya sa Surigao del Norte, representative matugas sa Surigao. Ako na isugutan ni ako na edad maoy pasaylo Ang kongresista diha mao si Cresencio Matugas Jr. Unsa may angga niya? kinigong mga matugas sila maoy how diha sa Surigao del Norte sa nangaging nga mga eleksyon pero sa eleksyon sa niaging tuig tangtang -tang sila barbers maoy bagong gobernador karon sa Surigao del Norte si Lyndon ah uh, barbers unya pero nahibilin bingo de bingo matugas maoy I agad nilang kilaryo dawaton ba ang ilang aplikasyon na adto na sila sa mga matugas so kon mo appeal anig investigar ang House of Representatives magabot si kongresista matugas ug ang mga barbers na masay si Ace Barbers katong kani ko rise balik man sa sa kongreso so alegre ni ang investigasyon sa House of Representatives matuki ani ang politika nung ang gulo mauban ba ni hinungdan nga mabadlong kining maong kulto tungod sa pagpanghilabot sa mga dagkong politiko diya sa Surigao del Norte inat maapil nag ang possible government protection mao ni hinungdan lang gilingo-lingiwa lang ang abuso ini bagis nga kulto Hangtod karon wa mo tingog si Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa gihimo sa House of Representatives nga gitangtangan siya tang wa gitangtang in fact wa siya na ihatag tangtangon ang iyang 650 million pesos nga confidential funds sa DepEd o sa OVP 500 million pesos gikan sa OVP 150 million pesos ang tangtangon gikan sa DepEd Ngano maglisod si Vice President Sara Duterte Carpio pagluwat og reaction ini na hinayak pasalamat sa liderato sa House kay atul sa plenaryo sa House adtong Miyerkules sa buntag. Giaprobahan man, gipanalipdan man sa iyang mga aliado mga kongresista ang tibok niyang budget sa OBP ug sa DepEd including the 650 million pesos confidential funds. Pero pagkahapon, mautong tong sa House Appropriations Committee, gidasuna dayon ni House Speaker Martin Romualdez tangtang ang confidential fund sa OBP o sa DepEd o sa ubang mga siya sa gobyerno kay gamiton pagpalikon sa atong pagpanalipod sa West Philippine Sea. Lisod ka ini ni sarap pagbakwi ang iya pasalamat sa liderato sa House. Usa, iyang bawion ang iya pasalamat kay Budhian siyang Romualdez og ni og sa mga sakop sa House Appropriations Committee gawas pa ang nakalisod yun ning isyuha di gyud ni siya kasupak ining isyuha kay gibangilan man West Philippine Sea kinsa may molalis karon nga ang pagpalipod sa West Philippine Sea mas importante kaysa paghatag og 650 million pesos sa anak sa kanhi presidente abot sa una niya gasto gawas pa ang konteks pagin ini ang iyang amahan si kanhi presidente Rodrigo Duterte mao'y gipasanginlan karon nga kinakusgang ang sa China So kung iyang barawon, ang sa iyang confidential funds, pabor sa West Philippine Sea, mo mga tao, anak gini siyang amahan, may pagkaliwat, mag-ininsik ba ni sa iyang mensahe, nga to sa People's Republic of China, nawa na. <laughs> Sumabot nga eleksyon, mo tapot na na niya, nga kandidata siya sa China, niya suko ang mga tao sa China, tungod sa ilang kabagis dia sa West Philippine Sea. Maglayang ini si House Speaker Martin Romualdez kung sila makaatbang sa pagka -presidente. Na aron pag siguro yun na madawat, masabtan -ma -ma ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio, just in fact, nag just, just in case, nag-buffering pa siya ato ni Higayuna, kung say, pa mo sink in ang implikasyon sa mga panghitabo ng si Congressista Stella Kimbo, na mga si siya budget sa committee level, sa House Appropriations Committee pa, may Senior Vice Chairperson sa House Committee on Appropriations ni Ingon, gawa sa OBP o sa DepEd. Doon na pailaing wow ka mga ahensya sa gobyerno ilang kuhaan o confidential o intelligence funds. Mato de Kimbo, sa ngayon po, ang apiktadong ahensya ay nasa 10 agencies. Of course, na-announce na po ni Chairman Saldico sa House Appropriations Committee ang pag-scrap po ng confidential funds ng OVP at DepEd. <laughs> so special mention gitu ang OVP o ang DepEd. Ang ubang nga to follow na lang na. Pero ang kiinitan yun din ang OVP o ang DepEd confidential funds na 650 million pesos. duan sa usa ka bilyon ka pesos. Patuloy po natin pinag-aaralan. Kini mga termino sa ni ba? ambo tungod kay di kay ni mo tinagalog o tina tungod kay Inglesera ni siya kay graduado ba yan ni UP ingon siya patuloy po natin pinag-aaralan at china chap chap <laughs> china chap chap ang ibang mga pondo sa iba't ibang ahensya pasabot ning china chap chap ang pagkuha pondo gikan sa DepEd sa OBP o sa mga ahensya ibahin-bahin sab ni sa uban pa mga security o surveillance agencies. Patuloy ang pag-rationalize natin ng Confidential at Intelligence Fund. Posible din po idagdag sa ibang other programs na nagkulang din sa pundo sa budget proposal sa 2024. So di lang ni ngadto sa Philippine Coast Guard, sa Philippine Navy, sa National Security Council, sa arbadu Kusog sa Pilipinas, Mato ni Kimbo, daghan man kwarta ha, kay ang mga ang confidential og intelligence funds baya ya moabot og mga 4 billion 4 billion pesos ang tanan kun dili iya kuha ang 4.5 billion pesos na confidential intelligence funds sa presidente na by the way why ni tando ka wa gi naghisgot nga kuhaan bisag usa ka dako na lang. ang confidential og intelligence funds sa presidente nga moy kinadakan dulan katunga sa tanang confidential og intelligence funds nga gigahin sa 2024 budget. Posible koa ni para sa uban pang mga proyekto. So dili na ni himo ang confidential og intelligence funds kuang manug budget ang DepEd para classrooms, maybe pun-ana Kuwang Kuang magbudget ang Department of pagtukod og bagong mga hospitals, pun-ana Kuwang Kuang magbudget ang state universities and colleges, gilaslasan magani og 6 billion pesos ang ina budget. Pun-ana dia. Kuang magbudget pagsuporta sa mga mag-uuma ipuno na diha. So mao ni gitawag niyang China chap chap pa po. Ang <laughs> mga confidential o intelligence funds asa mas mapuslan, asa mas importante o mas dinalian ng mga proyekto. Ang komitiba ng gitukod sa house aron sa paghimo ining pag chap, -chap o pag realign sa confidential o intelligence funds magtagbo unya pa sa Oktubre 2 ato pa unya pa sa Lunes sa sunod semana. Maghisgot ta o legacy ni Duterte, maone, usas sa mga nangalisbo niya nga kabilin. Ang liderato sa Philippine Reclamation Authority, nasakpan, nga di ka mao, sa ilang trabaho paghisgot ka reclamation at least kahibaw kag unsay implikasyon ang mga reclamation projects ngadto sa environment ngadto sa marine, maritime resources ngadto sa biodiversity ngadto sa ekonomiya ngadto sa panginabuhi sa katawhan labi na sa mga mangingisda sudaghan so, kag fields of expertise nga tunan kung sakop ka sa Philippine Reclamation Authority, kay tanang reclamation project sa Tibok Pilipinas mo, agi ni mo. Ikaw mo'y musubli. Maiba ning abunuhan ni in dagat ini in lugara. Maibang i-extend ang yuta ini in napita. may bang uh, gubon ang corals ini in lugara kay tukuran o artificial nga isla. Tuk tukuran o industrial complex. Mao ni mga nature sa mga reclamation projects applications nga madawat sa Philippine Reclamation Authority nakaplagan sa pakisusi sa mga senador o sa mga kongresista usara kasakop sa PRA ang dunay training sa siyensya ang bugtong membro sa Philippine Reclamation Authority Board nga dunay scientific o technical expertise usa ka dermatologist the rest why, why training sa siyensya why profession nga na hilambigit pisan gamay na lang sa siyensya. Dermatologist ra. Mo'y doon ay scientific o technical expertise sa tanang sakop sa Philippine Reclamation Authority nga gitudlo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o gidasunan karon sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang Philippine Reclamation Authority mo'y primary regulatory agency sa technical, environmental, financial, o socio-economic merits sa mga land reclamation project applications diya sa Manila Bay o sa ubang bahin sa Pilipinas. Sudaghan so, kay kayo silang tunan. Pero why bisan usa nila na doon training sa technical, sa environmental, sa financial, o sa socio-economic aspects sa mga reclamation project applications. Why bisan usa ka board member na doon scientific o technical expert expertise gawas ini usa na dermatologist kinsa inihimo himo ini maong obserbasyon ang professor emeritus sa earth and environmental sciences sa University of Illinois nga si Dr. Kelvin Rodolfo ka wow ini atong Philippine Reclamation Authority kining board member nga dermatologist wa pagin mabantog sa iyang pagka dermatologist gamit unta kay ni siya pagpanipis aning dagway mga politiko pero ang iya yung record siya ay nagtukod sa sword <laughs> o sincere warriors for Rodrigo Duterte nangampanya siya ni kanhi presidente Rodrigo Duterte in 2016 pinagi niya ang grupo nga gitawag og sword kinsa man sab ni ang general manager unsa man siya ka kalipikado ang general manager sa Philippine Reclamation Authority So, ang general manager karon sports editor sa una. O newscaster sa Bombo Radio sa Iloilo. O niya, na-promote siya nga Bombo Manager sa Mindanao sa 2005 to 2007. Pero na-abogado siya o nag-practice o abogasiya sa Davao from 2006 hangtod gitudlo siyang PRA General Manager sa 2016. So, taga davao ni siya. Ngunit ni magsugod Pagka-broadcaster O sports editor Sa ilo-ilo Ang board chairperson Kanhi acting secretary Sa Department of Justice Nga nag Sa public-private partnership law Ang iyang labing Dakong kadungganan Nga nakabot mao ang iyang Pagdominar sa obstacle race Sa Taiwan Sa iyang age group adtong dekada Sa isinta ang ubang mga board members naglakip og specialist sa maritime law o retired lieutenant general. So, sigon sa mga siyentipiko, clearly, the PRA is scientifically and technologically unprepared. So, nagsaligra sila kung isulti sa mga aplikante sa reclamation projects. Ang mga aplikante mismo sa reclamation projects wa kahibaw unsay ilang gibuhat unsay implikasyon sa environment sa ilang mga proyekto Prinmatu ni senador Risa Untiveros takong kauwawan kinigibuhat gibuhat sa Philippine Reclamation Authority nga hapit tanang aplikasyon sa reclamation projects ilang giaprobahan sa way pagsusi sa environmental impact sa social impact Matod ni Untiveros ang ngayang tan sa Philippine Reclamation Authority ang pagkagusbat sa coral reefs sa West Philippine Sea tungod sa artificial islands sa China o tungod sa ilang massive harvests sa mga corals sa teritoryo sa Pilipinas. O gisaway sa ni Tiberos gitugutan ng sa Philippine Reclamation Authority ang pag apil sa kinadak ang kompanya na kinadak kontraktor sa China na giblacklist sa Estados Unidos sa World Bank ang China Communications Construction Company Limited. Giblacklist ni sila kay sila nagtukod sa artificial islands nga gihimo na karong mga military bases sa China diya sa West Philippine Sea. Mato ni Hontiveros ang labing dakong kadaot mao na hulga ang panginabuhi sa mga mangingisda tungod ining mao mga reclamation projects. sus apel rebang subuh nga nanguhong ang mga reclamation projects ang nag-aprobar day ini mga kanhi broadcaster og dermatologist Kumusta naman si kani kongresista Arnoldo Teves Jr. human siya gipalagpot sa House of Representatives nakit-an siya dito sa Timor Leste o kagamay ra sa kalibutan nag-abot sila ni kanis senador Manny Pacquiao. Although daghan nagduda dili aksidente tong pagkaabota kay si Teves gikontrahan ni Marcos kay wa siya mosuporta sa kandidatura ni Marcos pagka presidente di sa Negros Oriental. Ang gi-endorse ni Teves atol sa niyang kampanya mao si Pacquiao. Yang iyara bang mga diskurso mo ni nakapasuko pagay ni Marcos, ang iyang diskurso di sa Negros Oriental aritang Pacquiao kay dili kawatan si Pacquiao atong presidente kay Dili Kawatan. Si Pacquiao atong palingkuron sa Malacañang kay Y.L. L. Wealth. <laughs> Mao na nakapasugo pag ni Marcos mo nang siya pag-ayo sa administrasyong Marcos karon nga siya atraso e Diya sa Negros Oriental. Pero ngano nagkaabot na Stevens og si Pacquiao, jadi sa sa kadaghan kana sa kalibutan didto pagyud sa Timor Leste. Diin nang apply si Stevens og political asylum ug silingan kay nato sakop ni sa Association of Southeast Asian Nations ASEAN. Ang Justice Department mo ni pahibaw ini yun eh, na tinuod na nagtagbo dito sa Timor Leste si Pacquiao ug si Teves. Pero matod sa DOJ, ilang gipangutana si kanhi senador Manny Pacquiao sa mga sirkomstansya sa ilang panagtagbo, nagsabot ba sila? nag ba sila dito? Unsay tuyo sa ilang panagtagbo? Ingon si Pacquiao, chance encounter rato. Wa gin siya mag-expect nga tuas as dito sa Timor Leste. Kay nabalita ba ya nga gibalibara na siya sa Timor Leste. Si Goni Pacquiao giimbitar siya sa presidente sa Timor Leste nga si Jose Ramos Horta o sa primero ministro sa Timor Leste nga si K. Rala Sana Gusmao. Siya guest of honor sa Independence Day celebration sa Timor Leste. Ngilingigang Pacquiao huh? ha. Wa imbitaha si Marcos, wa imbitaha si Duterte, si Pacquiao mo ay giimbitar. Sa Timor Leste, isip guest of honor, pinasidunggang dinapit sa ilang Independence Day celebration. Nito mangoning ng viral karon na video sa social media na si Tevez nagputi o sinina, nag-sunglasses, ni uliot yung mga tao, o nigakos ni Pacquiao. Matod ni kanis senador Manny Pacquiao iyang gikatagbo si Teves human adtong ilang panagtagbo sa airport sa dinner. Do na pay, like, pay video nga digawas pero diha dinner nga giorganisar ang Timor Leste government uban sa mga boxing groups, so, mga boksidor dito sa Timor Leste nag-idolize ni Pacquiao giunsa niya pag abot sa Las Vegas na bilyonaryo na billionaryo siya tungod sa boxing dito siya sa panihapon. Pero sa kadaghan sa mga boksidor nga mas dagkong kay ni Tevez wa sila istorya ni Pacquiao ingon si Pacquiao siya mahibaw nga muadto sa panihapon si Tevez gani mas siya boksidor unya Timor Leste government may nagorganisar adto giklaro sa ni Pacquiao siya mo duaw sa Timor Leste para ni Tevez ni tuo ang Department of Justice nga dili imbitado si Tevez si Pacquiao ra mao gi imbitar sa Timor Leste government. Mato sa DOJ panghingusga nila ilang operasyon pagpangita ni Tebes ito ara di eh, sa Timor Leste. Pero diplomatic channels ang ilang gamiton kay why extradition treaty ang Pilipinas ug ang Timor Leste. Direkomendar sa DOJ DOJ ngadto sa Balakanyang nga suwatan ang United Nations aron pahibaw-on tanang kanasuran nga duna nay pending nga warrant of arrest batok ni Tebes. Umahimo siyang dakpon sa bisan asang nasod na iyang atuan. pero makapadudan, niya kung gi reject na sa Timor Leste ang aplikasyon ni Tevez sa political asylum ano na pa man siya sa Timor Leste or ni gawas na sa Timor Leste kaya dili ba yan na indefinite ang imong stay kung tourist visa lang ang imong gikuptan ni gawas niya sa Timor Leste pagadungog niya mo atus pakyaw sa Timor Leste supporter niya ni Tevez ni pakyaw So doon na siya ni access sa kampo ni Pacquiao. Maybe pindutan ni siya. <laughs> sir, pila to ka milyon imong na contribute ni Pacquiao sir na sir to adito. mao no, to nag nagabot sila Nika ni kanis normal ni Pacquiao. Pero unsa pa may ikatabang ni Pacquiao ni Teves? Wa may influence si Pacquiao. I don't know. Kung sa tinuod nga istorya nga to ni Marcos. O maybe makapahumok lang sa mga Marcos o sa administrasyon kung ni pa sa Angeli Teves ngayon doon plano pagpatay niya papauli ulit si Tiapis din, ibuhiyon lang, aron baka panalipon siyang kaugalingon sa mga kaso nga gipasaka batok niya. Pero, Wa ginahibaw sa liniguatais politika ining istorya ha. Kini Steves, matan panispin ngita ni paagi, saon sa paglingkawas ining seryoso kay nga mga kaso, nga gipasaka batok niya, gipasangilan pa siya nga terorista. na may balita kung so mga sugarol. Gihukman sa Korte Suprema kining kaso sa usa ka manano, mananaog sa loto. Nawa ka kubra siyang premyo kay nasunog ang iyang tiket. Matod sa Korte Suprema, mahimo nga kubrahon ang premyo bisag masunog pang tiket. Gimanduan sa Korte Suprema ang Philippine Charity Sweepstakes Office pagbayad ining mananaog sa 642 jackpot price nga kapin 12 milyones pesos bisan pag nasunog sa plansya ang iyang ticket atong 2013 sus na po katuig nang nilabay kining dauga finally karon makakobra na og kapin 12 million pesos gamay-gamay pang premium loto ni ato no 2013 gibasura sa korte suprema ang petition for review on certiorari nga gipasaka sa Philippine Charity Six Office batok sa desisyon sa Court of Appeals kinsa ni patigbabaw sa desisyon sa Balayan Regional Trial Court nga ni sa PCSO pagbayad sa winner sa 12.3 milyones pesos nga grand prize sa Lotto 642. Ang winner sa Lotto atong October 2013 niingon aksidente ra gyud tong sa iyang ticket. Kay iya day ko nung apo nagduwa-duwa nakumot ang ticket sus diskersya nakumot ang ticket mo to ang iyang anak babay ang mama ti Alisa iyang apo <laughs> nagkaideya na plansahon nila ang tiket aron nga maklaro ang mga numero dili na komot na maigit ali pagkakomot sa bata so ang gibuhat iyang gipatungan dip, og panapton ang tiket aron nga mahapsay pa balik iyang giplansa sus na sobraan man na yung plansya, na bitaw na. Ang kabahin sa ticket, ang first two digits alang sa mga numero, sa tulong ka kombinasyon, ang naklaro. Ang ikatulong nga uh, numero, nasunog na. na, <laughs> na ba? Na, natabunan sa plansya, na, nasunog sa plansya. Pero klaro pa ang ticket outlet ang outlet ang loto outlet nga ang gipalitan sa ticket ang draw date maklaro pa wa pa mapapas ang pa, ang petsa sa pagpalit sa ticket ug ang oras sa pagpalit sa ticket so genuine yo to tikita da sa winner nga tinuod yo to tikita dili to niya binaumao lang so iyang bisan pag nasunog yung ticket iyang gipresentar ngato sa PCSO giingnan siya sa PCSO sum, pag submit og handwritten account is explicar by letter by, by writing ngano man eh, nasunog man imo ticket so, gituman gituman iyang gidetalye nga gidoduaan siyang apo giplansa yung anak nasunog ang kabahin sa ticket sus so, ningon ma PCSO dili di na mo ihatag ang imo premium kay guba naman ang imo ticket ya dili ma validate wa mi paagi pag validate ikaw ba jud tinuod nga mananaw so no deal <laughs> wa kay ba wa ka di kahatagan sa premyo nga 12.3 million pesos. Motong nahimangod ang winner ni Kiha ni pasaka og kaso sa korte. Ang RTC ni ingon na. So ang PCSO ni apilar sa Court of Appeals. Ni ingon ang CA bayarin na. Nakadaong na tinuod eh. Wa gyapon mo bayar ang PCSO ni saka sila sa Korte Suprema. Karon, Niingon ang Supreme Court. The circumstances surrounding the fact that the winner bet on the eventual winning numbers had been established. So, ingon ang Korte Suprema na pamatudan sa winner, nipalit yun siya o ticket, o ang iyan ticket na gipalit mo, inidaog. In this case, while it is the numbers in the ticket that would prove whether Mendoza indeed won, Mendoza rin nga any winner, the jackpot lotto prize, it is actually the existence of the ticket that is being assailed by the PCSO. So, ang sa PCSO, tinuod ba ng tikita? Ingon e ang Supreme Court, whether the ticket bearing the numbers of the lotto indeed existed is an issue that does not require the application of the best evidence rule. So, the fact na napalit ang ticket, na pamatunan na o ang ayang bayran ang mananaog sa tiket. Matod sa Korte Suprema na ang nakadaog sa loto o ang iyang pamilya, ang ilang testimonya ni matuod takdo na di palit siya o tiket sa loto, maotong na ang iyang gipostahan o maotong na ang nigawas sa bola sa loto ug busa ang tong hatagan og gibog aton ang isyu sa na sunog nga tiket sa loto nakadani din is pagtagad sa House Committee on Games and Amusement atong 2015 nakabantay mo ani nga imbestigar din eh, sa kongreso ang tag-iya sa outlet ni testify atuba atol sa investigasyon sa kongreso og niingon tinuod na diri di na siya ni palit nako na og tiket sa loto. Og iyang gikonfirmar nga ang winning number na nigawa sa October 2 nga draw sa loto nagikan sa iyang outlet. Mato niya ni atong adlaw dunay 5,000 pesos nga balor sa mga tickets ang gipamalit sa Oktubre 2 or mga 250 tickets kay ang kada ticket tag 20 pesos man. Ang Chairman sa PCSO ni atong Higayuna o General Manager nga si Ferdinand Rojas II ni Ingon Di nina mahatag ang premyo Kay klaro kayo ang mga lagda Na the tickets The tickets must be readable So, siya pag sa Korte Suprema ni ingon si Rojas We are strict with our rules No, hindi siya matubang sa Korte Suprema Pag atubang niya sa Kongreso Naingon siya We are strict with our rules That the tickets must be validated By our machines Our terms and conditions clearly state That the ticket must be readable Must not be defaced Or tampered. No insulti, sa Philippine Charity Sweepstakes Office. And besides, mato ni even if we grant the prize to Mendoza, pwede pa rin i-disallow ng COA. So, bawion nga ng kwarta sa Commission on Audit. Dili na. Kinsa pa may makabawi ng kwarta ha karon mapugos ang PCSO pagbayad kaya ang Korte Suprema na mismo ang nagsugo. O mismo ang COA, <laughs> muduko sa kabubuton sa Korte Suprema. So nga ito sa mga sugarol, na pataka lang sa butang sa inyong mga tickets, <laughs> doon na mo yung daganan. Pero di gin maayo ang sugal. Mas maayo yun ang pagkugi o pagpaningkamot kaysa pagpamasin. Doon ay bagong pasangil, apan seryoso ni pasangila sa Estados Unidos batok sa China. Nga ang China ni gasto o binilyon dolyar kada tuig aron pagmaniubra sa global information. Wa na ang fake news, gipakatap na sa China sa tibok kalibutan. Ang tuyo o ang pag sa global information environment. ni ang pasangil gilawatan sa State Department pinag-usyang Global Engagement Center Special Report gipasangilan sa Estados Unidos ang China nga nipalapad sa ilang paningkamot pagpakatap og sayop nga kasayuran aron pag pabor sa China og sa Chinese Communist Party. So di lang kita sa Pilipinas mo biktima ini ang tibuok kalibutan mo gipabahaan sa China ining ilang fake news o bias na mga claims. Matud sa Estados Unidos ang China ni higpit sa kasayuran ngani ni Sukwahi sa ilang baruganan sa mga issues. Apil na sa West Philippine Sea, sa South China Sea, apil na sa Taiwan, o sa ubang domestic, o sa domestic economy, o sa international economic engagement. So, mawag kini kininsinultihan sa China, nga mura silang bugoy sa iskina. mga bakak nila ipakatap by design din. Kabahin din sa global disinformation campaign na ilang ipasyugdahan. Matod sa US State Department, the People's Republic of China's approach to information manipulation includes leveraging propaganda and censorship, ikaduha, promoting digital authoritarianism, ikatulo, exploiting international organizations and bilateral partnerships, ikaupat, pairing co-option, correction, pairing co-optation and pressure, ug ikalima, exercising control of Chinese language media. So kini lima ka mga elemento sa kalibutanong kampanya sa China gitumong aron pagreshape sa global information environment. Naglakip sa musunod ng mga taktika: overt and covert influence over content and platforms. So karon daghan kay mga TV shows ang China sa nakalain kanasuran sa kalibutan. Ay don't know, gisalida pa ba na ilang TV show sa government television nagisugdan sa administrasyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Ikaduha, constraints on global freedom of expression. So kanang <laughs> mga posts nga pusukuhay nila tangtango eh, prisuhon na nila ang mga mag-post. o ikatulo emerging community of digital authoritarians so mga trolls sa Beijing sus ka ng mga trolls sa China maubot na nato eh. ininsik na usahay ng mga post na magawa sa ato mga social media platforms ipasidaan ang Estados Unidos kung dili mabadlong kini mga paningkamot sa China mo resulta ni sa ugma nga ang teknolohiya nga gi-export sa People's Republic of China uban ang pagkikonsabo sa lokal nga mga opisyal sa ubang kanasuran o ang kahadlok nga bawsan sila sa Beijing mo sa paghius sa global freedom of expression ang kalibutanong kagawasan sa pagpadayag mo hius balugpitan o kini ang artificial intelligence technology muhatak sab sa PRC ug katakos to surgically target foreign audiences and thereby perhaps influence economic and security decisions in its favor. So, may mahimong targeted na ang information, unsa imong tendencies, unsa imong biases i-reinforce na sa China aron danihon ka sa ilang linya o mausab na ang imo pagtanaw sa mga panghitabo sa kalibutan. Matod sa State Department kining propaganda campaign sa China ni resulta hinuon og kalampusan sa ubang mga nasod pero napakya sa ubang kanasuran. Gitumbok sa State Department ang kaso dinhi sa Pilipinas nga ang local media ni pushback na ni sukwahi na sa propaganda sa China. So ningon ang State Department ang global understanding sa information manipulation sa China maayo kayo nga sinugdanan aron nga ang mga idea, ang mga values og mga sugilanon gikan sa China mo compete on an even playing field mo kompetensya siya sa kasayuran sa ubang kanasuran dili kayang ipamugos ang iyang propaganda <music> Laing medalya ang nadaog sa Pilipinas sa ano napadayon nga Asian Games gikan ni Alex Iala og ni Francis Alcantara. Na sila sa paningkamot unta nila nga makasud sa gold medal round pero naka bronze medal sila sa 19th Asian Games. Na sila sa mixed doubles sa Chinese Taipei at taga Taiwan nga silang Liang Enshu Og si Huang Chong Hao. 7563. Ang 18 anyos nga si Alex Iyala na himong labing unang double medal performer para sa Pilipinas sa nagpadayon nga Asian Games. Ang duha niya ka bronze medals ni Ambas sa duha ka sab, ka bronze medals ni Cecil Mamiit sa men's singles atol sa 2006 duha edition sa Asian Games sa iyang partnership ni Eric Taino sa men's doubles, ang tandem ni Iyala ug ni Alcantara nihatag sa team Philippines sa ikaunum nga bronze medal sa tunga-tunga sa Asian Games. si Sanda Fighter Arnel Mandal maoy nakadaog daog sa lab bugtong nga silver medal para sa Pilipinas sa napaday nga Asian Games sa iyan duwa sa niaging adlaw. so congratulations ni Alex Iyala og ni Alcantara sa ilang paghatag sa Pilipinas sa ikaunom na to nga bronze medal. Alex Ayala o Francis Alcantara. Napili to sila sa taga Taiwan pero nakailok sila o medalya nga bronze para sa Pilipinas. o laing gadaugan sa Pilipinas sa Asian Games ang Gilas Pilipinas Women's Basketball Team ni pilde sa Hong Kong 9963 sa ilan dua kagabi sa SX Olympic Gymnasium dito sa Wangzhou sa China si Janine Pontejos og si April Bernardino mo ay nangu sa kadaugan sa Kababain ang Gilas Si Pontejos ni score og 23 puntos si Bernardino ni score og 20 points. Ang Pilipinas hinay kay sa pagsugod, gibiyaan sila og 1 point human sa first quarter pero pag second quarter ni Arangkada ang Gilas Pilipinas Women gitapos nila ang first half pinagi sa 12-4 run og nilabaw na sila 42 batok 34. Pag second half mas ni pa gyud ang Gilas Pilipinas Women nilabaw na sila og 36 97 61 dayon tapos sa duha human sa 3 point shot ni Ana Castillo si Hugh Louis Tong maoy nanguusa na pilde nga Hong Kong uban ang 15 points ang Pilipinas mao karon naguna sa group B uban ang iyang 2-0 na record Sunod ikasangka sa Pilipinas ang usas kinaligunan nga team sa Asian Games karon ang world number 9 nga Japan. Ang ilang panagsangka, gitakda ugmang adlawa. Good luck, Gilas Pilipinas Women sa nagpadayon nga kampanya aron makamitalya sa Asian Games. O significant ni kay mao ni labing unang higayon nakasud ang atong women's basketball team sa Asian Games human sa kapinduha kadikada. Og ni ang mga nangapildi nato nga mga atleta si Neste Petisyo. May kinauhihan nato nga ng nangapildi. So, dako ang takay tagpaglaom nga si Neste Petisyo na kamidalya man sa Tokyo Olympics na makamanghaod sa sa Asian Games. Sa una pa lang niya sangka, na pildi na siya sa 19th Asian Games Women's Boxing Competition. Gipildi siya sa iyang higpit nga karibal na taga-Chinese Taipei. Taga Taiwan mo yung nakapildi Pilipinas. Ha? Sa Huangzhou Gymnasium, kagahapong adlaw Si Lin Yu Ting, nigamit sa mas taas niya nga uh, mga bukton aron sa pag pilde ni Nesty Petisio, ang Filipino Olympian 4-1 ang score sa iyang kadaugan sa women's 57 kg division. Si abantina abanti na sa quarterfinals. O iyang na bausan si Petisio. Nga mo niya sa Tokyo Olympics. So okay, kini si Lin, mo inipili sa Petisio sa iya pagkuhang medalya sa Tokyo Olympics. palagpot ni si Petitio 32 anos na sab. Ipalagpot niya si Lin sa round of 16 sa Tokyo Olympics sa iyang pagdaog og silver medal. Tungod sa iyang kapildihan, si Petitio nawad-an sa kahigayon pagsuod sa 2024 Paris Olympics. Pero doon na pa ila qualifying tournament na maiyang maapilan. aron maka-qualify gihapon siya pinagi sa World Championships ang exit ni Petisio sa una pa lang niyang sangka ni tapos sa boxing team campaign sa mga babae nga boksidor sa Asian Games. So karon mga laki na lang na mga boksidor maoy gilauman nga makahatag og medalya. Totoo na lang ka mga boksidor sa Pilipinas ang nahibilin. Aron nga maka angkon siyang labing unang gold medal sa boxing sukad sa 2010. So katapusan dito na kadaog o gold sa boxing sa Asian Games at pang 2010 ang ubang Pilipino nga mga boksidor nga wa pa kakatkat -kat sa ring mao ang heavyweight nga si John Marvin ang Olympic medalist nga si Carlo Paalam ug laing Olympic medalist nga si Yomer Felix Marshall so kini tulo pulos ni Ligon ang ginaota nga di sila sama ka sayo in town ni exit sa Asian Games sa mga babae nga mga boksedor. Gawas ni Petisyo ang laing nga pildi ng mga atleta sa Pilipinas mo ang kanhi Olympian sab nga si Irish Magno, si Ira Villegas, si Aaron Jude Badu, si Mark Ashley Fajardo o si Marjon Pianar. Congratulations gihapon sa ato mga atleta. Bisag wa sila kakuha og bidalya pero the fact nga sila ay napili pag representar sa Pilipinas dako na kay na adong ganan. Pasabot sila maong labing maayo nga mga atleta sa nakalilain nga mga natad nga ilang girepresentahan. Pero ang labing gilauman nato nga makahatag sa labing unang gold medal sa Pilipinas mo na karong adlawa. Si Ernest John EJ Obiana gipaabot may makakuha sa labing unang gold medal sa Pilipinas sa nagpadayong 19th Asian Games dito sa Wangzhou sa China karong adlawa. Si Obiana may paboritong mudaog sa pole vault gold sa Asian Games. Ipaabot nga papaso ni Obiena ang tanang karibal niya ng mga atleta. Ang dua, ato ipangaliyas Obiena, alas 7.05 karong gabi sa tong oras sa Pilipinas. at ipahigayon sa Wangzhou Olympic Sports Center. Pero si Obiena, sa record sa Asian Games, dili mo yung labing maayo og record. Kining iyang record nga na-establish sa uban ng mga world competitions. Pero ang record holder sa Asian Games mao ang taga Japan nga si Seto Yamamoto kinsa nakaambak og 5.75 meters atol sa 2018 Jakarta Palimbang Asian Games. Si Obiena na pilde ni Yamamoto ni atong tuiga kay injured man si AJ. Bag Bag-ulan siya recover sa ACL injury ni atong Higayuna. Ikapito ra siya sa Asian Games ni Tuiga. Nak ang iyang kinatasan nga layat ni abot lag 5.45 meters. So karon si Obiena healthy. Andam siyang manimaus sa 31 anyos nga si Yamamoto. Kinsa maugiha habay mo representar sa si Japan sa full pole men's pole vault sa Asian Games. Pero dunay gamay problema si Obiena jet lag <laughs> kasi si Obiena, maupay pag-abot pila palang lang kaadlaw nga nilabay nga nitugpa iyang aeroplano diha sa China gikan sa iyang kompetisyon giapilan sa Oregon sa Estados Unidos pero malaumon ang Philippine Sports Commission o ang Philippine Olympic Committee, veterano ni si Obiana, sige na nagbiyahe sa nagkalingin kanasuran sa kalibutan. Makakita siya paagi yung saon na mahingpit ang iyang pagkaandam karong gabi sa finals sa men's pole vault. Congratulations. Daan. O good luck ni AJ Obiana og sa Philippines team. Daghan ng ita. Hi, Mas Carlos Yolo nagdaghan ta gold medals ug so ni, ni, ni apil pa si Carlos Yolo sa Asian Games wa siya mo apil sa Asian Games at tubag wa wa mo apil si Carlos Yolo kay do na siya laing competition nga apilan kay ang target karon ni Carlos Yolo ang Paris Olympics Of course, profitable unta kayo para ni Kaloy kung wapil siya sa Asian Games. Kaya siguro masya siya maga gold medal unya tag usa ka million ka pesos ba ya? ang cash incentive sa kada gold medal diya sa Asian Games. daghan pa kay mga endorsements, daghan kay muhatag niya og kwarta. Pero iyang gipili ang pagpangita og luna sa Paris Olympics. Plus mas, mas seryoso ang problema ni Carlos Yulo karon. Si AJ Obiena jet lag ra iyang problema, si Carlos Yulo wa siya coach. Ang iyang coach na nakahimo niyang world champions world champion na gymnast wa na niya so kining iyang duwa nga umaabot mao ni labing una niyang duwa nga wa na tong iyang long time nga Japanese coach mo appeal siya sa artistic gymnastics world championships na ipahigayon sa Antwerp sa Belgium karong adlaw nga wa ang iyang long time Japanese coach nga si Monihiro Kogimia, Nagbuwag sila tungod sa personal reasons. Si Kogimia maoy migiya sa 23 anyos na si Carlos Yolo na manghaud sa gymnastics world. Usa ka dekada ang ilang partnership na niresulta nga si Carlos Yolo usa sa labing gikahadlukan nga artistic gymnasts sa tibuok planeta temporaryo nga coach ni Carlos Yulo mao si Aldrin Castaneda ang bagong Japanese coach gitakdang mo abot unya pa sa enero sa sunod tuig aron na maunay mo duma ni Yolo si Kogimia sa iya bahin ingon andam siya mo pagbalik ni Yolo kung gusto ni Yolo pero dako kay ang kahigayunan nga di na sila magkaabot pagbalik Atunya kinsen kinsa na hibaw ninyo diha at nga nung nagkabuang ni Yulo ang iyang coach. Ang qualification phase, gitakda karong weekend sa men's individual all-around finale. Ang finale karong Huwebes, sunod si Ang apparatus final sa floor exercises, pommel horse o rings, kitagda sa Oktubre 7. Samtang ang vault parallel bars o horizontal bars, gitakda pagkasunod adlaw si Yolo ni Hangyo nga di lang mo apil sa Wangzhou Asian Games na siya unta paborito nga makadaog og mga gold medals aron mudako ang iyang kahigayonan makasud sa Paris Olympics unya sa sunod tuig. Daga salamat sa pag-apilo, pag-suporta sa atong mga programa. Ano yan ang atong viewers' views, ang atong mga viewers on demand, wakabot sa atong live streaming. Wa makarga sa atong comment box ang ilang mga comments mo'y atong i-highlight sa atong viewers' views. Si Joseph, Josephine ang kahas na why lockdown there sa Cagayan de Oro City? Di Amikaron, Adlawa, September 29. Sugapong adlawan ni niya gipadangat ang imensahe na alay nag online classes sa pipila kuno ka mga eskwelahan tungod sa pagsulbong sa mga flu-like illnesses. Na karong gisusi pa ko virus ba o ordinaryo ba nga sipon og hilanat og tang Si Engineer Raul Visina, balido kay niya punto, asa ra man di ay ang milyones nga confidential funds sa departamento sa edukasyon ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga wak man maka intel sa sitwasyon sa mga estudyante sa Socorro sa Surigao del Norte. Time na, na hibaw ani kay well known man nga nang hawa niya mga estudyante o ang mga magtutudlo nga, nga may nahimo si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Inood ang pangutana ni General Vicina hay man padung ang iyang confidential funds nga, nga wak man iya ni mapanid eh ug mahatagi og solusyon Cesar Norte. many have condemned teachers and policemen who joined Socorro Bayanihan Services Incorporated, headed by Sr. Aguila. I would say, please respect their decision to follow Kilario, as we respect those who joined Pastor Kiboloi, who claimed to be the appointed son of God, those who joined Felix Manalo of the Iglesia Ni Cristo, and all those who joined... other religions. Let us not forget that members join this kind of organization based on their belief, which is accepting ideas, concepts without proof. Nevertheless, any leader or member who have committed crimes should be held responsible. Si Rosalina T. niingon, demanding kayo si Sarah. Labi na kung mahimo na ng presidente sa Pilipinas. Siguro mahimo gina siyang diktador kaluoy sa Pilipinas. Si Ernesto de Guia ni Ingon, create si Sara og daghang OVP satellite offices all over the country pagtabang sa mga pobre o ubang kwarta sa confidential funds asa napunta. Nakarealize sa mga Marcos o mga Romualdez na si Sara one step ahead nila sa future political battle. Nahadlok na ang mga Marcos o mga Romualdez na ang ilang manok wa na unyay daganan. Na Mr. Digia, I respect your opinion pero wa ko motuo nga para sa mga pobre kining OBP satellite offices dan awa ra ning OBP satellite office dinhi subo na as iskario, kanang iskario mo mo ni lugar mga dunay sakyanan tagsa ra mga masa ito moabot dia sa iskario, unya pilar may ilang na serbisyuhan ng mga pasyente di ka justify sila dako kay confidential funds sa Office of the Vice President ng 500 million pesos a year 125 billion last year na di sa guapay allocation, guapay item. So, klaro kayo ng pagpanlapas. So, magpalingla na para ni mga kabos, kining kwartaha. Si Tommy Boy, ingon, asay maayo kung ang mga islands sa West Philippine Sea atong papuyan o papangisdaan o mga badjaw o mga tausog. Kay anad man mo puyo sa dagat o duol ra sa sulu o sa tawi-tawi. Nakana, kana, na nga pagpapuyo sa mga isla dili sana tawhanon di na di na makiangayon in fact kanang mga nagpuyo diha sa pag-asa di na taga pag-asa wa man mga mulupi ang pag-asa pero mga volunteers na sila bukti sila pag voluntaryo gi hatagan sila og livelihood gi hatagan gi sila og ayuda sa atong gobyerno pero may nang ideya nga papuy-an nato kini mga isla pero kini mga isla dili manguna isla nakana na bayuta mga features ni sila, mga mabawra ni sila nga bahin, pero inigtaobs dagat, wag kayo makita ngayuta Di ba na sila dilik sa om nga po yan? No, ito ang China, wag mo po nakatukod sila o artificial islands. Nakita mo, pati kwarta. Itukod o artificial islands. Ang atong kwarta, naman talang gibubo sa reclamation projects diya sa Manila Bay. Kini ba hina sa atong viewers views ang inyo na ng mga reaksyon sa atong panahom dayong kilom-kilom. Gahapon -kilom. nag-isgo ta og sekreto, sa inyo mga sekreto. Si Junik ni ingon, ang akong sekreto wa nako pahibawa akong pamilya. Na akong kuyugon pauli sa Cebu gikas Manila, akong ex-girlfriend na karon ako ng asawa. Pag abot namo sa among bay sa Cebu, sige pasumbingay akong amahan about kami noon kay lagi gidala na nako unya ang kaaligre wa siya ka klaro sa dagway sa kong asawa kay timing nga brown out pagbalik sa kuryente kakita niyang guwapa og akong gida awa na siya tingog nalipay ra siya para nako si Nem sa seda so masay sekreto ni Nem sa seda amo sekreto sa akong misis hangtod sa gikasalmi kay ang among edad wa sila magdahom nga younger ko sa akong misis. Labi na ang pamilya sa akong misis kay di sila ganahan nga younger ang lalaki. Pero, unsaon man, unsa pa may ilang mabuhat, gikasal naman mi. Mature sad ko og face sa una. While baby face akong misis. Maong <laughs> nailan sila. Maong na'y among sekrito. Nakasabot rasad sila pag tugaan na mo after sa kasal o wa na sila mabuhat. Si Sam Dapin, ingon na ako'y ma-remember ang pagpanglarga sa akong uniko iho uban si ang pamilya sa US nangayo ug mga detalye birth etc pagkahibaw nako na ako, nana sila date sa paglarga wa ko kasabot sa akong gibati muhilak ba o malipay but then i have to be happy for them ingon sila low profile lag una because nobody knows because not everybody will be happy pero ang labidyong nihilak ang mama sa iyang wife kay unika ihapot it was that was in 2011 mga paglarga, nga saabhantod Sa katapusan, good luck Si Julian Lim Lain na tong viewer na ingon I'll never let you go That's my attitude towards the 18 song hits Which I bought From 1962 to 1965 During my grade school days The pages might be brownish already But the covers are well preserved <laughs> Mga song hits Andili i-let go Mga karaang gadgets sa ato ni pagisigot sa karaan niya mga gadgets na di sa nato ibang labay. Si Live the Philippines ningon excited na unta ko sa press conference si Dr. Rowena Borden pero imbes makakugang dad. Hilaw ko no. Abin ako, iyang i-expose ug maayo si Go Governor Garcia aron mapugos og resign wa man madayon kasagaran sa iyang gipang hambog siyang FB posts. Na disappoint ko sa iyang press con kay puro ra di ay to hype ang iyang FB ato na sa kasayuran kinoy kuyan. Karong butaga. Doon ay dagang matang sa kasayuran. Doon ay kasayuran pinadailang. Dali rin kay mahibawan. Doon si kasayuran gitaguan, gilumuluman. Angayang kuy sa katawan. Kasayuran! Kinoy koyan. Paglibog ko sa pagsugod ng atong kasayuran kinoy ko Doon na naman na isgutan ng mga ngan. Pero palihog ato lang una itong kalimtan kay mag-blind item ta sa atong koy koy kahigalaan. O sa kaisog kaayong nga subo anon nga ni Hulga nga iyang iputyag ang mga anomalya sa administrasyon. Doon ay bagong nga informasyon Nawa niya may ang siyang original nga press code atol sa interview sa Osaka Estasyon sa Radio Kagahapon. Wa ko makadungog sa interview o nang dili una ko magngan o bangangan kay naglambigit o mga dagkong opisyal sa gobyerno. Pero iyang gisgutan ang Osaka ngan na mo'y karelasyon ining politiko nga iyang gipasanginlan. Wa mo nga, nga gisgutan atul sa press code. Sayo karong si Manaha. Mo tudakang that sa presscon nga gipatawag niya pero kagahapon adlaw wa lang paabota ginganlan niya ang usah sa mga gikarelasyon ini politiko nga iyang gikontra Ang iyang ginganlan dakong opisyal sa kapolisan naghap naghuput o dakong pwesto sa kapolisan dinis atong lalawigan mo noy karelasyon ini politiko nga iyang gipasanginlan dili ko no voluntaryo tong relasyon na napugos lang ang opisyal pag duwa sa kayo kay aron magpabilin sa iyang katungdanan. Pakahinomdom ko katong mong opisyal, pulihanan na to back, sa iyang pwesto. In fact, murag girilbuhan na sa iyang pwesto. Pero gidophan ining dako nga politiko kay lain siya og interes sa mga opisyal na maskulado sigon ining nagpa-interview sa istasyon sa radyo kagahapong adlaw ang mga police official gihimong boytoy aning politiko ha og dayon lang aron magpabilin sa pwesto niya og tuod man nilungtad ni og pila ka tuig ay pagpabilin sa pwesto dinhi sa tuwa pero i don't know karong bago o murag na di mada na i-extend pa ang pos sa posisyon niya pero ang paghisgot o usa o sa kabutang, ang pagmatuod sa pasangil nga gipahamtang, maunay nakalisod na pamatudan. Kung mauna mga sakop sa media, dili makapatuyang sa ilang sinultihan, I'm sure daghan kay sila o mga palita nga na hibawan, pero kung wa kay ebidensya, di ni mo kapamatudan, di ni mo mahimong isabwag ngadto sa katawan. But apparently, kining isog kaayo na Nga ni Barug, batok ining politiko nga taas kayo oposisyon. Either wa siya gikahadlukan o duna siya mga ebidensya nga gihuptan mo ning huay panagana pakisgot og mangangan. Rambot nga nung wani hisguti atul sa preskon na ikog ba siya mga abogado nga ni, ni sa kalihukan niya, di, nga iyang gipahigayon or pag-ulan eh, mga ebidensya nga iyang nakuha mo ning uh, angan sa maong opisyal sa kapolisan gahapon iyang gibuha <laughs> iyang gibutyag ngadto sa katauhan nga hagbay rang naghuwat aron nga iya nang hingpit nga ika siwalat kini mga ebidensya nga iyang gipasidaang makahibat sa administrasyon nga daghan kay mga anomalya nga dapuhan but muuyon ko sa atong viewer kaganina disappointing ang press con niya mura, moral lang og recap sa mga Facebook posts niya katong big reveal wa pa ma is katawhan hanton ning higayuna Daga salamat sa yung padayon nga pagpakabana o pakigbiso pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga paghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayunan, pag-umol sa labing gawasnon, labing makiangayon, og labing ligon nga baruganan mo kanto ang among baruganan unsay imong baruganan? dagat salamat sa imong pakiguban.